Amo ning gurjaan mo ring kwari perinjo? Oh, ani. Ini akong bantay kuan, guardian ako diri. Pilak sa ako na kuha nyo dia. Para pulo raksa ko. Ha? Pulo. Pulo ka sa ako na peting nakuha naman ang nauka ba daw? Pulo sa ako ra? Yung ka bernal pulo raman limit mo ko. Ha? Limit. Yasa yung butang uban? Nara dia. Order ka? Ha? Usay gamit ninyo? Ha? Ipalara ninyo na? Palar na. Ano na? Sige magpanuglay, oy. Magari kay buhok. Ana may buhok, mas kilid mo na. Ato raman ni diri, yung putasan man ni. Ikaw pa rin, kutasan nagkubkuba ng bato. Piting inita. Nagagukod-uguan ko. Bukod. O tara na, bunyuta ka, bato kapkap na ko. Ni kap-kap ni mo na. Sige, mabutang kwarong niya, sakyanan. Kargar ko. Asa datong day? Dito ko sa balay, ipa tambak ko to sa likod. Nausa din likod mo dito na. Naupaw na ka ng likod. Ha? Naupaw ng likod. Tayo pa kayo. Ay sige. Ayaw, sige, kuwan dia. Wow. Panudlay ba? Ay. Paningot mo. Ayaw lagi. Aron wala ko. Di. Layo tong predyo. Aron. Ayaw ba? Pila ka hektar yung 400? Ayaw sige, panudlay yun. Mga pila gani. Sige, gamay. Pila man ni ka hektar? Hektar nang yun, di mo gamay. 1 hectare god. 1 hektar. Kung bato, pwede climbing ba? May bulita na, no? Oh na. Kompleto na. Wa pumbe kag buhok dayo ba. Sige, gwapo-gwapo rin. Tawa! Pero, tawa ni ito. Laan, di pa. Oh, sige ba kung panudlay ko? Sa Tawa. alaw. Na, di nakakawa. Oh. Nung sa to pa rin, Joe? Nagabuk ko ba nabali. Ikabuk, imo mga tuyo siguro paghawa na ko, imo mga gikuan siguro kanang gilapakan ni mong kahoy. Ayaw na lagi sige, ayaw na, gupa na na. Ayaw na. Ayaw na lagi, tanduga lagi. Ang mga O pay ka po kahuyo ni mo na. Yung tani. Bisa ka, mungag kahoy, sige ka po panudlay. Hindi magyapon na motorok imong buhok na. Uy, agapit ang turok. Daplin raman po. Dali na ba? Kabayin na, diyan dili man na imo. Ngahoy ta. Ayaw. Di. Buto na di kay kahoy. Ilaha man yung trabaho diri, anong paom na nimo. Ay na, uli ta. Uli. Ito. Kaya. Ina. Ilayo pa tang latuan. Asa ang susi yan eh? Oh, padaga na boy susi. Ako sa pagdaga na nang ulay susi. Padaga na boy susi. Oo. Padaga na ba? Asa susi? Sa Dali ah. Kaya uy. Ah.